Good morning, good morning, good morning. Another day na naman. Good morning sa tanan. Salamat diay sa mga kuan, sa mga nag-support sa akong reels, mga grupo, kadaghan kaayo nila, oy. Dili man ko maka kuan pasalamat sa tanan, pero maabot ta gihapon nga makita nako sila. Daghan kaayo ni sulod sa akong wall. Mao na, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Salamat, salamat gyud. Kay murag daghan na kaayo sila. Daghan na kaayo mo. Kung wala mo, siguro dili siguro managhan pud akong mga kuan followers or mga kuan kanang mga nag-summary sa akong activity. Ah, ako nabasa. Salamat gyud kaayo.